Tinalan niyo sayo. Ya, patak dah. Aja. Ay, di patak na ay. Ah, di ba ta wala ibati kal mo duara? Ay, aka steady lang namin mga. May nakalaban. Ay, ditan. Wala pinto sa kumto manaya. Tayo nabutan ni Roran. On. Hindi siya yung chinelas niya. Silaw na silaw. Naputak ko na din ako bila. Hindi pwede. Magi silo. Silo, bombilya. Sakura. Nyari kinyo magti ha. Kawaya. Ay, wala taga nang tulak kira ay. Ha? Nang tulak kira. Oh, umara di kuya kaya. Hermano. Boleh? Ay, Cambang nira. laro bali eh. Ngayon, dito magalaan ka pala alis-alis awa. Ay, umong na. Ah, oh. Uli tarong to. Ano yan? Ay, wala speaker. Ibang galamat antina. Nyari video. Wala lagi eh. Ito ko nga, paano di arap ay? Jam jam lesak saka ay. Ay wala na ano ditawa. Aga na basa. Di wala sa pili tanan mga. Ito rin ako ba? Dini bal, TV nun. TV nun kin. Si. Biyog mo sama. Pero ano, mas gusto ko pa din ang ganyan trabaho. Oo. Kasi ito challenge to eh. Oh, yeah. Para pinong-pino siya. Ngapi katak to. Sana mo to sa katak labat.
Oh! Kasya nakatapat. Dito yan. Dito. Anong dyan? Ayun o, sister. Ulit. Next, sino ba? Sino ba? Si ano lolo? Paikot yun, Chong. Ikot. Bote. Ikot mo lang. Paikutin mo yung bote, lo. Kung anong makuha mo dyan, sige. Sige, paikutin mo. Ikot. Sige, ikot. Yun! Wow! Bigyan mo na dalawa. Sito. Balik! Ulit. Sige, ulit. Kape. Oh! Magalaw. Ano? Kape. Sino pa? May mga classmate mo. Iikot lang naman eh. Tara na. Like a boss.